Nagpakasundo na tika. Kay nag-graduate na ka diri sa kalibutan. Unaha tong masilingan na mong chismusa. Unaha tong wala nabayad sa utang. Ano ako mag-imong tripan gid nimo? Kinahanglan nga kuhaon na gid tika. Gaka-stress la ko nimo, gaka-stress ako simo. Balikir ako ba? Nay, nagluto na ka sud anay? Ay, pagluto na siya! Sa luto na ko. Ay, naisda diya ha. Ito ah. Tuwa na ko ito na. Kinsa man pud ka? O kailan ako. Malay ko ba? May parente para sa bad boy si mo. Ano tuyo nimo? Ikaw ang akong puyo. Magsulisit ako ka? Ni anhi ko. Kay nagpakasundo na tika. Kay nag-graduate na ka diri sa kalibutan. Hay, may graduate. Wala mo ko nag-eskwela. Isugo ko ni Satanas. Nga kuhaon ka diri kalibutan na. Ikaw gyud ang una sa akong lista. Ano sa mga taon mo eh? Sa katagal nagilista nila na ako maging ngalan di una nila. Wa kabalo. Nga imong Diyo karong adlaw. Sa mo ka niya eh. Sa hidyo nga daw nga busy kaya ta diri na. Uy, asa na? Umasulod Dili, lang ko dili. busy lagi ko. Kinahanglan nga kuhaon ka karon. Unahan na pag dagan magana si lista. Unahan na nasa kay ko busy pa kay ko. Dili, pwede. Kay masuko si Satanas nako. Ikaw ang una sa lista. Pakiingon na lang kung Satanas nga busy pa ko. Unahon lang yung nakuha ng uban na pa man na schooling, na pa man na sirando, na pa na dagat kay nao. Nabas kapitana na pa na slit-lit ipang una na sa sila. Ay sa kog sa ka busy kay ko galo to pagusot na gusto kong nanay. Mura kabalo ka man to sudan. Pagdali. Kay daghan pa kay kukuhaunon. Ikaw ang pinakauna. Adi, ako di pauna gani mo. O paghulat dira kung ako yung unahon. Paghulat dira, samok pagayo. Dili, pwede. Ikaw gyud ang pinakauna. Kinahanglan nga kuhaon na gid ka. Gaka-stress la ko nimo, gaka-stress ako simo. Kung gusto ako lang tiwason pwede. Tiwason lang sana ako ni akong giluto. Gisuko ako nanay. Gisuko ako nanay. Samtang nahulat ka sa ako ba nimo, unahon nimo nagkuha ang uban. Pag maluto na ako ni sudan. Ay, ati ko nimo, balikir ako ba? Ako'y maalangin na ni. Nasusunod mo ka. Ana may ko nga, umahan na lang ng uban ba? Kay busy pa kayo. Gisuko pa kong nanay, daka kong buhaton. Naman inyo mong ipa sakat diritso. Naunsa man taon mo? Kabalo ba ka? Breadwinner ba ako? Na ako'y mga mangod mag-eskwela college. Oh, ikaw mag-eskwela. Ikaw mag-eskwela. Ba man ko nimo ko anong sayo? Kanang bandera yung unahan na si mong lista o kanang na si mong lista unahan na? Ba man ko ang unahon nimo? Kung kuha ang mo sayo, magpag-eskwela ka sa manghod. Ha? Magbayad ka sa mong kuryenteng tubig. Naunsa mo yun? Nakasapot na ko nimo ba? Sige sunod. Bisa ka sa paling mo, sunod. Sit mo ka eh. Unaha tong masilingan na mong chismusa. Unaha tong wala nabayad sa utang. Ano ako mag-imong tripan gid nimo? Sit mo ka ha? Sit ka. Ginumundanan? Sigaran ng mata mo ba? Ikabulat. Sama kayo pagkasunod sa nila ba? Gahi kay kag ulo. Adto na ta. Ikabulat. Gisuko pa kay kong nanay kay pagulat sa nakadera kay gisuko pa ko. Sani eh. Sige, magulat ko. 5 minutes. 5 minutes ka magkilaw gay, 5 minutes magkilaw. Hindi ko sa diya hulat sa ako. Basta magulat ko. Kuhaon tika 5 minutes. Kana ta una giuna taning muna diya uban oh. Di ka ako di unahon. Dili pwede. Ikaw ang una sa akong listahan. Eh, di ba? Nga tong itong ganay mong lawas dira imong tiil imong kamot. Ngano ito mo kayo na? Isudzad, di ka mo impyerno. Di nasunog ko. Pero manong puti lagi kinay mong naong be. It's amazing. Pag 180 na. Ay namutang kasi mong naong. Giapil lang tapos na nimo imong liog para puti-puti po nimong liog. Naong na imong gabutangan gud ana. Ay pagbuot ba? Gusto ba kuhaon tika? Ay sa lagi. So bito la pag ikagulo ba? May mainom sa kanya akong favorito nga ko ano. Tuba. Mainom sa kanya kay galaba di mulo. Tulat-tulat sa name na sa ani.
Sorry ka kalibangan buang ka. Inom sa ani? Sama ni. Samtang ulat-ulat ka sa kuha ba? Mo na kay may inom dira. Lami kina siya. Yun na lang na. Sige, salamat. 5 minutes. Unsa ni? Unsa ni? Tuba ka na. Nganong na may galutawan ni? Ay, ang pulutan ako lang giisa. Muna yung specialty naman sa mong tuba. Ang mong tuba, automatic ang pulutan ng mga sagol. Lami ka na. Murag sakit ang tiyan. Ha? Pasiaran ko. Pasiara ko, Bit. Ha? Pasiara ko. Oh, Diyan ang siar. Ay, pagdagan na. Di ko Siar ko. Bak mo kumudagan. Oy, sukses. Salamat. Mayo kay nakaman ka siya. Tungod kay buutan ka, imo kong gitagaag tuwa nga specialty, Mo special gina. imo pay kong gipasiyat, Ah. dili na lang ko mag-una sa listahan. Dito ko mag-una sa kinalasan.